Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dunduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Kinahanglan ato yung hinumduman pag-ayo nga magbantay gyud ta sa pamaagi o sa limbong sa yawa kanato, no? Kay kun ang Ginoo mo'y muhatag nato sa hustong kahibalo unsaon pagpuyo dinhi sa kalibutan nga iyang gihimo, no? Ang yawa mangita pud og paagi nga kababagyan niya ang maong kahibalo nga atong masayran. Kay sa Juan 4:8 atong hinumduman, ang Dios gugma. Gugma ang Dios. So kung moingon galit tag gugma, naabagoy gugma nga makaako nga dili niya pahibawon ang iyang gihigugma o kitang mga tao. Prueba nga ang Dios na higugma nato kay naa kanunay ang adlaw o san wala gyud niya kuhaa. Gikinahanglan nato ang kahayag naa gyud sa panahon din natong gikinahanglan, no? Paggabi mungit-ngit tuod, mawala ang kahayag, mawala ang adlaw, kinahanglan man punta nga mupahulay. But po sapot, kinahanglan punta matulog. Muna nga dili po niya ipakita ang adlaw. Kay wa man nato kinahanglan, no? Diin kung mupahulay ta o matulog ta. Pero kung panahon na pod nga mumatata, kay nagkapahulay na, kinahanglan na nato ang kahayag mo na nga mo sidlak. Musubang na pod ang adlaw. Ingon ana, no? Ang pagpakita sa Dios sa iyang gugma kanato, no? Madautan man ta o mamatarong, iya gyud tang tagaan sa maong gikinahanglan nato nga kahayag.
Muna lagi katong giingon nato sa miagi natong tulumanon unconditional love. Walay limit walay sukod nga gugma kay bisan pag kitang mga tao nagpakasala, maayo manghapon ang Ginoo nato. Wala gid niya pili alang ang katagaan niya sa iyang gugma sa kahayag nga mao ang adlaw. Kita tanan, no? Bisag wala tay ulaw, di ba? Kita mga tao, wa man gyud tay uwaw ba? Yan naman. Kay taliwala sa kaayo sa Dios, di ta mantigong mubaos. Of course, di pud noon tanan. Di pud noon tanan. Kinaagyoy mga tao pud, mga Kristohanon nga matinud-anon og maantigo gyud mubaos. Maantigo gyud mubaos sa kaayo sa Dios. Pero daghan pa kanato nga dili maantigo mubaos sa kaayo sa Dios. Ugunya, dili raman kay kanang kahayag sa adlaw may atong gikinahanglan. Nga kinahanglan man tag mga kahibaw mahitungod sa unsaon pagpuyo aning kalibutan mo na nga mipadayag siya, mi-reveal siya o sa atong nasayran o ang daghanan niini kining mabasa nato sa Biblia o bulang kasulatan mo na nga kitang mga Kristohanon mutuog gyud sa Biblia. Pero bantay ta kay kining yawa mangitag paaging dili tang maminaw aning mga pulong sa Dios. Parang dili nato mapuy-an ang mensahe sa Dios mahitungod sa atong kinabuhi. Unya, kung dili pod malikaya nato nga magtuon tas Biblia, mangita pod og paagi pod ang demonyo nga parang di ta maghiusa. Mangita siya paagi nga mabahin-bahin ta kay hibalo man siya nga ang Ginoo gusto og panaghiusa, no? Nasa Juan 17:11, Juan 17:21 ug 22 unsay gilitok sa atong Ginoong Hesukristo. Amahan, mausa unta sila maingon nga ikaw ug ako usa. Unsa man ang usang gisgutan niya? Of course, ang iyang katawhan. Makita gyud na visible sa iyang pag-ingon ngadto ni Simon Pedro sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong katawhan o iglesia, no, sa kinat sila dayon sa simbahan sa lain nga hubad, no. Tukuron ko ang akong simbahan, singular kay akong man, akong. Unya kining yawa aron babaga niya ng panaghiusa. Mangita siya paagi, musulod po na siya sa atong panghuna-huna, no? Usas paagi ani kana bang bisag kinsa lang o pasagdan lang nato ang atong hunahuna nga muhuna-huna unsa ang Dios, bantay ta na, no? Kanang gitawag lagi ako gining balik-balikon kining kinaugalingong pagsabot, no? Kinaugalingong pagsabot, it sounds maayo, no? Tamis nga naman kay gawas nun guga. Gawas nun guga nga gabasa sa Biblia. Tamis kay na paminawon nga basa ka sa Biblia then unsay imong nasabtan moingon din kag mo ni correct mo ni husto. Pero para nako o para sa ato yung reflection aning pagtuon sa panaghiusa, dili day na mao. No? Dili tanang tamis, dili tanang maayo sa atong paminaw husto. Di ba? Parehas ra kunas pagkaon. Mostly ang mga pagkaon nga dili maayo sa atong lawas ganahan man ta, di ba? Pero saan nang di lang ko magiskot kay daghang mga daot na mga pagkaon di lang nako hinganlan kay bolo mo daghang mga pagkaon basig maingon mo narabay mga baligya ana, no? Maglikay lang ko ako lang in general, di lang ko magisgot og ngalan sa pagkaon. Kamo lang, no? Daghan kay mga pagkaon nga lami kaya nato kanon pero makadaot sa tong lawas. Ingon ani po ning magtuon ta sa Biblia. Dili tanang paagi sa pagtuon sa Biblia, ganahan ta unya mingon tag husto. Parehas lagi anang kinaugalingong pagsabot, private interpretation, gibawal man na, no? Basaha ra gud ninyo Proverbio kapitulo 3 bersikulo 5. Nga ayaw og salig sa kinaugalingon nimong pagsabot, no? Private interpretation bisan sa King James, no, klaro kay diha, no, kinaugalingong pagsabot, private interpretation gibawal. Mo adto puta sa 2 Pedro 1:20 kung wa ko malimot mo gihapon ganing
nakatumbok lang sa tagna kanang mga prophecy. Kanang sa 2 Pedro 1:20 gibawal ta, gi-discourage ta anang kinaogalingong pagsabot. Nga naman, kay common sense man good. Kung kinaogalingong pagsabot, kitang mga tao maglahi-lahi magyud atong sumada total sa pagsabot. Mo maning nadaghaning relihiyon. Kay inigbasa sa Biblia, kay mapalit ra man ning Biblia. Uban ihatag lang tun-an din ugon siya nasabtan. Oy, lahi man akong nasabtan sa simbahang Katoliko. Tukod po ko akong pundok. Mo claim ko nga kini mo ako may husto kanang sa simbahang Katoliko mo sayop. Natanawa. Unya, napilaeng mo basa, muingon nga, dili ng imo, dili ng Katoliko pod, kining ako mo'y husto. Mayon to. Di ba? Nadaghan. Si Kibuloy mo ana pod nga, dili na mao sa Katoliko, dili po na mao nang sa Iglesia ni Cristo, dili po na mao nang Seventh-day Adventist, kining akong pagsabot mo'y husto. Ana, daghan na. Dahil nangyawa, malipay nga naman kay mo man ang iyang gusto nga babagan ang gustos Ginoo nga mag-usa ta. Now atong pahimug-atan ng unsa ang pamaagi nato sa pagtuon sa Biblia nga mao gyud husto nga dili gyud makapabahin-bahin nato. No, simple ra man kayo. Ug ato gyud ayuhon jud tan-aw ng Biblia, no. Then atong ikumpara sa ato pong gihimo sa bisan kanang tawhanon nga pamaagi, no? Pananglit, atong itandi ning tawhanong pamaagi sa pagkabot sa panaghiusa ug kaning nas Biblia. Naagyoy kaparehas, naay common. Unsa man, pananglit sa atong nasod sa Pilipinas. Ngano man nga magpili man tag usara ka presidente. Unsa may logic ana, unsa may common sense ana. Ngano man daig dili nato, ngano man daig daghano natong presidente? Nganong usara man gyud atong presidente? Dili man nato daghanon. Sa yun rang tubag kay kung daghan kong presidente, but pasabot labaw man na ug maglahi ang ilang hunahuna, nakitsa may tuhuan na to nga parehas man sila katungdanan presidente, di ba? Manlitan, bisag tulo lang ka presidente. Presidente 1, Presidente 2 o Presidente 3. Karon, puros man na sila labaw. Kung magdesisyon, dili magparehas kay lain good sila. Nakinsa may tuhuan na doron. Panlitan, mutuotan ni Presidente A o Presidente 1. Di ta mutuo atong kang Presidente 2 o 3. Na mureklamo si 2 o 3 nga anumang ang kang Presidente 1 ra may tuhuan nga kami parehas man mig katungdanan. Presidente nganong dili man mi paminawon. Logical po, naapod sila rason kay parehas gud sila katungdanan. Yang anong ang kang Presidente 1 ra may paminawon. So dili maayo ang sistema kung ingon na. So mao na nga aron dunay harmony, nga dili ta mawala sa pamalansi, kinahanglan usara gyud presidente, no? Ngano man kay kung dili na magparehas ang atong panghuna-huna, doon na natay mga kasamok, kining usa ka presidente tahuron man ning iyang tingog kay siya goy labaw, siya goy supremo. Parehas ra gud na nganong usara may Dios. Hinana ra simple ra kay na. Nganong usaray Dios tungod kay kung daghanong Dios unya dili magparehas og mga panghuna-huna o kanang kabubuton, malibog kita. Mao na diha, no? Parehas pod sa atong Supreme Court. Nganong usar may Chief Justice? Nganong usara may Chief Justice? Tungod kay kung tulo ka po Chief Justice, maura gihapon ang atong gitumbok dia sa mensahe nga. Og dili magparehas ng tulo ka Chief Justice, kitsa may tuhuan na. Mao na nga kinahanglan usara gyud pinaka supremo. Mao na nga ang ato pang Ginoo di kahibalo ana. Pagtukod ni Kristo sa iyang New Covenant religion nga kining Christianity, giklaro gyud diha, no? Tawa, kining akong iglesia nga gitukod, usara gyud ni kapundok, usara gyud ni kapanon, ubos sa usa ka magbalantay. Unsa man ang magbalantay supremo? Pinakalabaw kinsa man na si Kristo. Di ba? Nganong usara man? Mao lagi ang prinsipol kay kung daghanon ang daghanong supremo o magbalantay nga kanang pinakalabaw, kalanrakas ta kay inyag di na magparehas.
Kinsa may tuhuan na nga di man magparehas. Muna, usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay. Ang Ginoo pa di kahibalo ana nga prinsipyo ha. Muna ang prinsipyo sa panaghiusa. Kinahanglan kung dunay mga labaw, dunay mas usa ka pinakalabaw. Okay, maingon ta nga kanang Juan 10:16, usa ka panon o usa ka iglesia din, usa ka labawng pangulo. Si Kristo man na, usa ka shepherd, chief shepherd. Pero ang mga apostoles shepherd pod, ano man kay gitawag man niya nga mo tabang sa iyang trabaho sa pagsangyaw, no? Diya sa Juan 20 19:23 katong niingon siya, maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo, ako mga tinunan, ako mga apostol. Mo na nga mga shepherd po ning mga apostoles, pero usa ang pinakalabaw, mo na si Kristo. O mao na usa ka panon ubos usa ka magbalantay. Dayon sayod man si Kristo nga ang iyang makita nga pagkapangulo mawala kay matay siya dayon, mabanhaw din mubalik sa langit. Although magpermanente ang iyang pagka-espirituhanon nga labaw o pagka-shepherd, pero ang iyang pagkamakita nga shepherd, mawala man. So kinahanglan mupili gid siyang tao nga silbing mo represent niya sa terminong Katoliko na vicar, isip representante nga ang iyang presence nga kanang pagkamakita kay tuan naman siya sa langit, ang makita gyapon pinagi sa iyang suguon o kinsa man ang iyang gisugo ana nga silbing representative niya diri sa kalibutan nga visible head, makita nga magbalantay nga usa mao na si Pedro. O klaro kay na sa Juan 21, 15 ngantos 17, no, atong usbot. Juan Kapitulo 21, versikulo 15 ngantos 17. Yun sa man diha ni Kristo pag pili ni Pedro nga mahimog yung iyang sugoon nga usak ka magbalantay nga makita. Kay ang iyang pagkamakita laging magbalantay, di naman makita. Kay muadto naman siya sa langit. Mao na nga iyan ang giturn over gyud ni Pedro kanang katungdanana, kanang pagkamakita nga usa ka magbalantay kay usa lagi ka panon ubos usa ka magbalantay. Juan 10:16. Unya di naman makita ang iyang pagka magbalantay nga makita, mo nang kinahanglan mo pili gyud siya. Kay kinahanglan dun na gyud makita nga pangulo sa iyang simbahan. Oh, usa ka makita nga pangulo. Gani dili raman Katoliko mo hinanudlo aning prinsipula. Bisan ng ubang religion nga nagsupak sa Katoliko, wala sila kabantay, nisupak sila nga anang katungdanan ba nga usa ra gyud labaw. Prasa na, di ba, Katoliko, mutuo man ta nga si Pedro may una yung gipili ni Kristo. Then pagkamatay ni Pedro, dunay ni sunod sa iyang katungdanan ni Puli, si Linos. Then Clitos, Clemente. Kinahanglan usa ra gyud. Kay simbolo man nas panagiusa. Supako na sa ubang religion. Mingon sila nga, tanan ko no, parihas rag katungdanan, walay labaw. Pero wa sila kabantay, nisupak sila anang prinsipyos Katoliko nga sila naaman po'y labaw. Para sa anang Iglesia ni Kristo. Oh. Nganong naaman sila executive minister. Supako nila ng katungdanan sa Santo Papa. Kana, sila na inconsistent, no? Oh, ako kining subli-sublion ninyo kay nipirma sila debate dito sa Cebu. Nga supak sila anang pagtulunan sa Katoliko nga sa 12 ka apostol si Pedro mo'y pinaka-executive minister o labaw kay tupong rokono ang katungdanan sa mga apostoles way labaw. Nganong nipirma sila atong debatiha, negative side sila, Katoliko affirmative nga si Pedro mo'y mas labaw. Nganong nipirma sila negative side nga sila mismo sa ilang relihiyon dili man tanan tupong ilang mga ministro na may labaw kana da executive minister nila. So, kuan sila policy ang ilang baruganan. Nga naman, supak sila sa katungdanan nga sa 12 ka apostol, si Pedro ang pinakalabaw, unya sila po di ay mga ministro na apoy pinakalabaw nila. Dapat, wala unta sila ilabaw, wala unta sila executive minister para nga katuhuan sila sa ilang baruganan. Di ba? Consistent sila. So, mao na diha na inconsistent ang atong mga igsuong Iglesia ni Kristo. Nga naman, gisupak nila ang katungdanan
ni Pedro nga moingon ta nga mas labaw sa ubang mga apostoles, unya ilang gipatuo dito sa debate nga sa 12 ka apostol tupong ang katungdanan, way labaw, unya sila karon ang ilang grupo, mga ministro, dili man tupong tanan o katungdanan. Mas labaw ang executive minister. Di ba? Klaro man na. Gani, dunay hierarchy pa gani kay sa akong nahibawan, mas kung maingon tag katong grupo sa sanggunian nga pila ka ministro, mas labaw man to kung ayuhon ni magbalanse kumpara sa ubang pong nga ministro, di ba? Kay ang decision making ang sanggunian man, di ba? So mura-mura ra gyapon nato sa Katoliko nga ang atong final authority kanang kahugpungan sa atong mga obispo o kardinal, pinanguluhan Santo Papa, di ba? Sa Iglesia ni Cristo naampun sila ana. Kanang ilang ang ato obispo o kardinal o saraman na kay mga obispo, pinanguluhan Santo Papa. Niya naaman pud sila ana, lahi lag termino. Kanang sanggunian og ilang executive minister, di ba? Wala mo kabantay ana. Gisupak nila ng hierarchy sa katungdanan sa Katoliko nga sila naaman pud sila ana. Lain lag ngalan. Ang ato Santo Papa, ang ila executive minister. Niya kanang mayon tag magisterium hugpong sa mga obispo, lahi mo ilang tawag ana, sanggunian. Di ba wa mo kabantay ana? Lahi lang ilang termino, pero maura ko nga itong sabto na. Decision making naaman sa sanggunian. Ato ana sa mga obispo. Okay, pero diri na po taron magsubay. Kay gipili man ni Kristo si Pedro, klaro man yun na diha, no? Pedro, ati man na ang akong mga nating karnero. Subli pag yun sa ikaduha. Pedro, ati man na ang akong mga karnero. Subli pag yun sa katulo. Pedro, ati man na ang akong mga karnero. Kinsa man ang trabaho sa pag-atiman sa karnero, di ba? Trabaho na ni Kristo? Ang pagka-usa ka magbalanday, niya nga nung iya man ang gipatrabaho ni Pedro. Amo na lagi ang pagtulunan sa Katoliko. Kay si Pedro na ang iyang himuong visible head. Kay ang iyang pagka-visible head, di naman makita, kay muadto naman sa langit. Amo na nga pagkawala na ni Kristo diri kay tuwa na sa langit, automatic ni kuanda yun, ni kuanda yun ni buhat din si Pedro siyang katungdanan isip usa ka magbalantay kaysa usa ka panon na amang gi usa ka magbalantay nga makita. Mao ni protokol sa panaghiusa. Dili gali nato sundon ning protokol sa panaghiusa mo na nga padayon lang gihapon tag panagbahin-bahin kitang mga Kristohanon. So dili nato pasanginlan ng Dios nganong nabahin-bahin ta. Kina may uban pasanginlan ng Dios nga nabahin-bahin ta. Nga ato maning binuhatan. Wa man ta suguwa sa Dios nga ingon na nion ni nato nga di ta musubay og protokol. Ug musubay lang tag protokol dili ta mabahin-bahin. Simple lang kinsa may unang gipili ni Kristo nga inigwala na siya may mo take over as usa ka magbalantay nga makita. Pagkaklaro ni Pedro ana, yang anong dili mangyud ni Pedro kay nganong si Felix manalo mangyud. Nganong si Charles Taze Russell mangyud sa mga saksi niyo ba? Maghimo mangyud tag atong kaugalingong protokol. Di man nato subayon ng protocol sa Biblia. At tuputas mga Mormons, nganong si Joseph Smith mangyud. Nganong si Ellen White mangyud sa mga Seventh-day Adventist. Igo lagi tas kuan pamaagi sa yawa. Nga iyatang bahin-bahinon sa paagi nga daghanon nato ang labaw. Dili nato tuhuan ng usa ka panon o usa ka magbalantay. Ya Katoliko may pasanginlan. Katoliko may pasanginlan nga Katoliko gasubay man anang protokol. Si Pedro una, pagkamatay ni Pedro, klaro man na, linos, wa may laing listahan. Katoliko raman po'y makahatag listahan, gikan ni Pedro.
Di ba? O, kay, nganong naaman dyan mo puli kung mabakanting katungdanan? Naaman po nas Biblia. Buhat 1:20. Kung mabakante kuno ang katungdanan, doon na gay mo puli. Napag yung example, katungdanan ni Judas na bakante, di ba nag-eleksyon sila? Dili to black voting ha, ilang eleksyon. Ripa to ilang eleksyon. Sa pagkabakante sa katungdanan ni Judas, nagpili din sila, pinagig ripa, si Matias mo'y napili. Di ba? Na ang katungdanan na to ni Judas, gipulihan sa dihang nabakante. Karon kay mando man na, basta katungdanan mabakante, doon na gay mo puli. Na karon kinsa may nakapulis katungdanan ni Pedro isip visible head. O pagkatinugyanan sa Yahweh siging herian sa langit. Na, katulikor may makahatag ana. Linos, Clitos, Clemente, di ko ka-memorize agi kay 266 ba? 267. Ang atong present visible head ron, mao si Pope Francis. Nya kinahanglan mo tuog ta sa pagdumala ni Pope Francis kay klaro man na diya sa Juan 10:16, usak ka panon ubos sa usak ka magbalantay. Kanang magbalantay lagi supremo na. Mao na. Nya karon pagkadaghan na itong gabasa sa Biblia pero wala na to tahura ang katungdanan sa Santo Papa. Kay maghimog itag atong kaugalingong Santo Papa, di ba? Nakin sa may gihimong Santo Papa sa mga iglesia ni Kristo. Dili man ang puli sa katungdanan ni Pedro, kana mang katungdanan ni Felix Manalo nga pagkamatay niya gipulihan ni Iranyo, pagkamatay po gipulihan ni Eduardo, nga wala man na masumpay ng katungdanan na gikan ni Pedro. Buot-buot man ang katungdanan nga ilang gibuhat, dili man na biblikal. Mao na nga mapadayon yung tagpanagbahin-bahin kung dili na to sundo ng protocols Biblia, mga tinakod gatig paminaw. Of course, dili man ta mo ingon nga limpyo ning simbahan Katoliko, no? Biblia mismo nagsulti na to nga sa dili pa mobalik sa Kristo nga lainon niya mga dautan ug maayo, naagi dautan sulod simbahan kay kining atong simbahan gipanag-ing ni kuan, hospital sa mga kuan makasasala. Mo na nga sa di pambalik sa Kristo, unang di ka likayan nga nadyo'y mga apandri sa sulod. Mo bitaw nga, padayon patang nagkumbate, ang atong mga kaparian, padayon pang kumbate o nagpanglimpyo, mo nang naagi kumpisal kay kasala, mga igpasaylo, napo tay laing topic aning kumpisal, no? Okay, wala na tayo igong panahon, padayon na po ta ugma. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan Mother Mary, sa atong Obispo Diris Dakbayans Dipolog, Monsignor Sivero Caermari, sa atong mga higsuon diri po sa technical side, Expedito Ilumba o Danilo Luod, uban sa tanan, diya diri mga amigo na to sa istasyon. Hangtod ugma pohon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, si Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag ni ining tanan. Uba ni ining inyong sulugoon, Silbert Dundoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon inyong madungog madag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1.
Tatak RMN.